For today's video, grabe ka busy ang atong line ron, inahan, igsuon, anak ang akong papel karon. Yan na, kaya nagtaod pa sa iyang kinakusgan. Excited na ka maabot si gabi na. Dili. Sus, kadugay ng mga panahon. Naunan ako nila. Anong nagluto mo ka diha? Nagluto ako para kung gigutom ara, makahigop. Magtuwa pa ko. Magsalad ako. Magsalad ka? Sang saging. Ikaw, nagkuhan ka. Naglaga. Naglata sang baka. Baka. Diyan, nagsugba sa kuhan. Isda. Isda. Nga isiling nga. Gi-request. Nagat. Busy kay sa Maliling. Namayo. Taod ron ato ni ron sa airport sa Maliling kay naghiwa-hiwa pa man karon Ang mga kaanakan tuwa na sa eskwelahan para sa ilahang party karon nagsuwat na sad ta. Welcome back to Annabelle. Basta mauna na siya, guys. Excited na si Mama Leling. Akong mata way tug pa. Sana naman akong matay ng lagom. Dahil ako sa naglibot-libot na si Mama Leling. Karon guys, padung na ta sa airport, agi ta diri sa Siselex para dali ta maabot. Unya si Ate Maymay unta mo kuyog party man, wala na lang kay wala pa naabot ang ilahang pagkaon. Si Mama Liling wala na jud ni nahimutang. Pila ra may istorya naabot nami, naa nami o di ba dali ra kay sa ngatanan pero layo-layo jud di ay to nya dili kayo traffic no guys. Ni di ay si Jang Koy Koy guys, naka-change day off di ay ni mauning na appeal. Ani diri nagpaabot ni gabi na. Mama, nagyaw-yaw na nun sa Mama Liling. Regalo. Mga regalo, nagyaw-yaw na. Birthday man din. Mama Liling. Sugat na sad sa iya po nga si Gabina. Annabelle Hilat, magdada sa iyahang papel. Excited na kay kama, o na. Welcome ng Annabelle Hilat. Excited na kay kama. Di ka, uy, koy tao. Ay, sa ipakita na. Kabi pa lang na, si Gabina na. Pinya ma, sa'yo mong gibati. Nalipay ka? O, nalipay. Saan na? Nalipay, uy. Kita na lang kami. Sa many years ago. Ikuan imong gipakita. Huwag kita. Kita. Ali naman. Cute mo dyan si Nini. Kuhan mo eh. Ayun, tago. Ayun mo rin siya gigit. Gusto ka man? Okay lang. Uy! Sana! Hala, Loy! Gamay kayo, tanawa ko yung ganda. Cute. Na. Tanata. Nadala dyan, dala. Dala na, sige na, siksigan noon. Sige na. Sige na. Lapit. Lapit. Sige na, ito na ta, taxi. Dito, taxi. Ako yun na dyan. Ako yun na. Ha? Oh. Ani ni Ron, nagtuo siya nga adto mi sa balay pero adto mi sa Summit Hotel. Ako ingnon ang driver nga Summit Hotel. Wa na siya kay baw. Mag-una ko kay para dili kay baw. Kay harita diri. Mag-una ko. Ikaw next. Summit Hotel ni. Oh, diretso na? Amo ka ba? Dili. Na pa dito. Ay nagsaba ha kay wa kay baw akong sister nga Summit Hotel ni.
Diretso lang sa kanang Robinson. Galeria. Oo. Ikaw lang. Cute. Hi! Yay! Naabot na si Gabina! Sige, sige. Musakay nami. Pwede mo habitat ko an? Kanang in case. Thank you, sir. Asa hata-hata. In case daw. Asa tabi. Unsa man ang sudan ato sa balay? Pwede ra ato rata. Sige lang, ako lang ikuan. Okay. Sige. Ato rata. Okay na. No. Mama, oh. Happy kayo si Mama ganyan pero siya Sige ba mabot? Kuan man, ganyan po ang kagawas. Ang kuan lang gyud kay Abi na ko. ang akong baggage kinahanglan na ako hand carry lang. Napag-abot na ito kayo. Dako man di ang kuan kilo. Mauna. Hello. Babot sa to sa kuan. Sa unsa? Sa asa ta nga mo agi diri lang sa bridge no. Dabi lang kayo. Ba na kayo? Tama. Kaya na ako no. Abot niya na ng oras agad. 11 na abot na ni. Sakto lang, ilibin Jenimson. Lagi. Taman, buhaton ka sang kwan. Sa ton taxi. Kata ko'y bayranan. Sige mong gyud. Bye. Ano babay? Pagsugod pa gani babay na. Kay ko ang kayo kanang Magwapa man. Nausa ka. Mano? Ikaw no. Sa sige gyud. Nga naman na matingog man naman no. Sige na uy tama na na. Mano. Tingog man no. Ikaw mama, imo mga ka-reels. Mga ka-reels. Ay, mga ka-reels. Ayaw na uy. Ayaw na mama. Nausa. Wala gani. Unsa ka mo mag-video di mo magpahibaw na ako. Dili, automatic na na paibawon pa man. Di automatic magpahibaw. Wala. Authorize ko ano na. Kuya Uchi dali niya mo naman magpahibaw ko naman kay mga ka-reels. Basin na shock pa ka walang bibigyan na ana day ka diri. Tapos na di. Sila ay Hello, mga karas. Yeah. Sari na akong anak. Naabot ang isugat. Hala nga, tanawa o, tanawa o. guys, hapit na ta maabot. Ay, grabe guys, katawunon kong oo kasabot sa akong gibati na kuyawan ko nga ambot lang unsa kay mahitabo ani. Itong damo, ibilin ko, nagbasyal lang. Bisa nila ako. Tanawang mga building ang mga kuan din Oh. ay mao nang mga pundo no. Wala. Atbang sa kuan science high no. Dili oy, di na mao. Mana mo? Wala. Sayan say grabe na pata SMO. Aw na ta sa SM. Oh, SM Cebu oh. Tagdaon sa Di pa nila bangon. O man kayo. Ay ana binusang kalibutan wala pa man kana ka. Kuan Kagamubon. kamupon. Dawi pa man di ano. Sa una no, di Dili man daw oy. Cebu na ni. Kay oh, SM Cebu. O si side gani. SM Cebu. O gani reclamation. Guys, diri lang sa Takutob ha kay ato ni putlong kay kung ato ni tiwason dayon, taas man kay sa nga tanan basin unya malaayan mo. Bye. Thank you for watching.